Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning, Siargao. Gikan na kan Charles Ken Montilla. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga commenters o reactors karon. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, ug sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong mga Pilipino. Adlaw karon mga ka-Siargao nga Biyernes, ipit sa 23 bulan sa Oktubre tuig 2020 o 2020 mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga silingan nga mga kalungsuran og probinsya, ang Dinagat Islands, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur. Magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning mga ka-Siargao. Good morning usab kang Taiza Mia. Good morning SiargaoTV and Kuya G. Gikan na kan Taiza Mia. Salamat nimo din ha. Taiza Mia, ilabi na sa mga taga Del Carmen o sa mga taga Bukidnon. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Gikan na ka Mariel Dokane, salamat po, magandang umaga. Maradyo na buntag Siargao. Gikan na kang Neneng Frane, salamat po, magandang umaga. Happy viewing po mga ka-Siargao. Good morning usab kaninyong tanan, ilabi na sa atong mga viewers, atong mga reactors karong buntaga. Salamat po, magandang umaga mga ka-Siargao. Di na ta maglangan ang pinakaunang bahin sa mga balita. Ang report gikan na sa DOST Pag-asa alang na sa atong kahimtang sa panahon. Ang report gikan mismo kang Raymond Ordinario. Go ahead. Nakikita natin dito sa ating satellite imagery na marami tayong weather system na minomonitor sa araw na ito. Unahin na natin itong si Bagyong Pipito na may international name na Saudel na lumabas na nga ng ating area of responsibility kaninang umaga. At ngayong hapon, ito'y tinatayang nasa layong 470 kilometers, kanluran pa rin yan ng Sinait, Ilocos Sur. So, ito ay kumikilos pa rin papalayo ng ating bansa at tinatayang natin na posibleng tumama dito sa Vietnam area. Kaya iba yung pag-iingat ang ating pinapayo sa mga kababayan nating na naninirahan dyan sa Vietnam area. Ikalawang weather system natin, itong nating tropical depression na ngayon ay isa na lang shallow low pressure area at tinatayang natin nasa layong 1,880 kilometers east-northeast of extreme northern Luzon. Wala na itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa at inaasahan nga din na posible nang matunaw sa mga susunod na oras. Pero sa ngayon, meron pa rin tayong binabantay sa pang low pressure area na as of 3 p.m. ay nasa 1,180 kilometers silangan ng Mindanao. So, ang nasabing low pressure area since nasa karagatan ay malaki ang tsansa na maging bagyo sa mga susunod na araw at malaki rin ang tsansa na pumasok ng ating area of responsibility. At sa ngayon, northeastern surface wind flow pa rin na nakakapekto dito sa extreme northern Luzon area. Aktibo nga itong ating karagatang Pasipiko kaya patuloy na antabayanan ang mga updates natin regarding dito sa mga weather system na pwede magdulot ng mga pag-ulan sa mga susunod na araw. At sa mga kababayan naman natin sa Visayas at Mindanao, generally, maulap na papawirin pa rin ang inaasahan natin dyan sa Western Visayas area at na mayroon niya kasama mga kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkidlat, pagkulog. Ang nalalabing bahagi ng Kabisayaan at ang maging buong Mindanao, inaasahan natin na generally fair weather o maaliwala sa panahon ng inaasahan, meron lamang mga isolated rain showers or thunderstorm. Mao kana mga ka-Siargao, ang latest updates nato ilabi na sa kahimtang sa atong panahon. Generally fair weather ang atong masinati karon mga ka-Siargao nga kahimtang sa panahon. Ingat kitang tanan mga ka-Siargao. Keep safe everyone. Good morning po, maradyaw na buntag. Good morning. Good morning kang Renante Moreno. Good morning Kuya G. Good morning Siargao.
Good morning, Kuya G. Gikan na kan Sheila Grace Noguera. Good morning po. Magandang umaga. Maradyo na buntaga, watching live here in San Benito. Gikan na kan Almed Tubo. Salamat po. Magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Kuya G, pag-greet naman sa placer na si Victor Ambia o Victor Arriba family o sa Barbero family nga taga Kapalayan, Surigao City. Salamat Kuya G, gikan na kan John Lloyd Barbero. Salamat po, magandang umaga. Good morning sa tanan taga Siargao o good morning usab sa akong mga relatives, especially sa Hapona family diri sa lungsod sa General Luna. Be safe lang tanan mga taga Siargao, labi na sa panahon karon. Always tanan mag-ampo kay God sa atong safety, ilabi na sa atong tagsa-tagsa kapamilya. God bless everyone and God bless Kuya G. Gikan na kang Daisy Hapona. Salamat kanimo Daisy. Salamat kamusab din ha. Good morning Kuya G. Pa-shoutout good morning kang Sofia Emmanuel Ibalya og Evelyn Lansin Ibalya. Gikan na kang Butchoy Ibalya. Salamat po. Good morning Kuya G. Gikan na kang Cha Himaw. Good morning kanimo Cha. Og sa tanang taga San Isidro, salamat. Magandang umaga kaninyong tanan. Og sa mga taga Pasifiko, salamat kaninyong tanan. Good morning po. Magandang umaga. Sa pinakaunang bahin sa atong mga balita karong buntag, mga kasyargaw, 3 recovered patients naitala sa Dapa. Tulo na ang naitala mga kasyargaw nga naka-recover nga COVID-19 patient din hina sa atong munisipalidad sa Dapa og samtang ang uban nagpabilin nga active cases apan stable na kini nga mga kasyargaw base na sa report sa Rural Health Unit din hina sa Dapa. Ang naka-recover nga mga kasyargaw, ang ika-report nga pinakaunang naitala nga positive nga 73 years old nga lalaki o ang asawa ni ini nga 71 years old nga babae. Samtang ang ikatulo nga naka-recover kadtong 53 years old nga lalaki nga government employee. Samtang 8 ang suspected cases nga nagpahigayon o naog RT-PCR swab test o kinigipailalom na sa striktong isolation samtang naghulat pa sa official results. Sumala pa mga kasyargaw sa distribution sa 8 ka suspected cases, 2 gikan na sa barangay 1, 2 sa barangay 3, 1 sa barangay 6, 2 sa barangay 12 ug 1 sa barangay 13. Nagpahimangno karon ang RHU Dapa ilabi na kun makasinati og fever, cough and colds, headache, sore throat, body muscle pains, loss of sense of smell and or taste. Ay i-isolate dayon ang kaugalingon og dali nga ipahibalo sa mga BHERTS Health Facility og IATF Command Center para na maka-assister og makamonitor kaninyo mga kasyargaw. Stay safe gayud kita mga kasyargaw. Stay at home mga kasyargaw. Mga na latest updates sa Dapa. Samtang ang Socorro nakatala na og 5 ka COVID-19 recovery. Gikumpirma karon sa Rural Health Unit sa Socorro, pinagi na sa Surigao del Norte Provincial Hospital Chief of Hospital nga adunay 5 ka confirmed recoveries nga gi-discharge gikan na sa naitalang COVID-19 case sa Socorro. Ang naka-recover usa ka 30 anyos nga babae, usa ka healthcare worker kini, usa ka 40 years old nga babae usab nga maestra, 47 years old nga entrepreneur, 62 years old nga babae og 24 years old usab nga babae mga kasyargaw. Apan adunay naitala nga 2 ka bag-ong kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa maong munisipalidad base na sa report sa Department of Health PhD CARAGA kagahapong adlaw. Sa pagkakaron naanayan 10 cumulative confirmed case ang Socorro samtang 8 cumulative recoveries na ang maong munisipalidad og 2 ang active cases. Mao katong gika-report sa DOH
CARAGA. I-verify na karon ang detalye kung si kinsa ang mga bag-ong nagpositibo since naay gihulat nga resulta gikan na sa RT-PCR ang RHU Socorro. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw sa mga naka-recover nato na mga kaigsuunan din hina sa isla, ilabi na sa Dapa o sa Socorro mga kasyargaw. Congratulations usab sa mga naka-recover. Congrats sa inyo o sa mga nag-positive. Ampo lamang kita nga mo negatibo ra gihapon ang RT-PCR swab test nato mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning, good morning, good morning. Maayong buntag kang Pablito Hemparos Antolin Jr. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout sa mga lumon nga ko sa Siargao Island Antolin family. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Watching from Bulacan. Pa-shoutout sa tanang hilabi na sa Umbina family. Keep safe po, mga kalumunan diha na sa Dapa. Kana kang Villa Umbina Crishel. Salamat po, magandang umaga. Kuya G, good morning, Siargao. Pa-shout out Gabutero family. Salamat, gikan na kanche Gabutero. Salamat po, magandang umaga. Good morning, SiargaoTV. Gikan na kang Vixel BC the second. Salamat, magandang umaga kanimo, Vic. Good morning, Kuya G. Paki-shoutout sa ako mga sisis sa Pobe family. Dito na sa Del Pilar, Santo Niño, Dapa, Surigao City. Amping kamutanan. God bless you. Gikan na kang Marm Floor Bocota. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout sa Alban family. Dito na sa Placer. Gikan na kang James Tabor Alban. Salamat, magandang umaga kanimo. Pag-greet naman po sa ako family sa Barangay Osmeña Dapa, Solyoso family, especially sa ako Bana, Yok Solyoso, gikan na kang Mariel Ducane. Salamat po. Good morning sa kang Vernie Inson. Salamat, magandang umaga kanimo din ha. You are watching here sa atong programa Siargao TV News. Samtang sa live bahin sa mga balita din hina sa atong programa Siargao TV News. LGU Pilar nakadawat karon og patient transport vehicle. Mapasalamaton karon ang local government unit sa Pilar ngadto na sa Philippine Charity Sweepstakes Office kung PCSO sa paghatag niini og brand new nga patient transport vehicle. Ingon nga dako nga tabang sa mga lungsod aron mapadali ang pagresponde sa mga medical and emergency situation sa mga pilarnon. Nasayran nga nakabot karon niini nga bag-ong transport vehicle tungod na sa pagpaningkamot sa mayora niini nga si Pilar Mayor Attorney Maria Liza Resurrection og sa mga SB members niini nga gipanguluhan ni Vice Mayor Editor Salvaloza og ubang mga kadagkuan sa maong munisipalidad sama sa mga office heads nga sila Alex R. Literato, Abigail Espanola, Bueno Espiel, Engineer Nogalo, Jan Marabertudato, o sa pagpreparar usab sa mga dokumento o kang SB member April Zerda uban sa kaubanan ini labi na sa personal nga pagkuha sa transport vehicle dito na sa PCSO. Congratulations mga taga Pilar. Adunay bag-o ninyo nga patient transport vehicle para na maka-move kamo, makalakaw-lakaw kamo ilabi na sa mga nanginahanglan og emergency response. Adunay magamit ninyo kaugalingon mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates nato dito na sa Pilar. Congratulations mga Pilarnon. Good morning po, magandang umaga. Good morning Pinas from Israel. Gikan na kan Joe Plaza. Salamat kanimo Joe. Happy viewing po. Magandang umaga. Good morning Kuya G, paki-shoutout ako sa akong mga anak nga tuanaw sa Tandag City, si Langlang og Janjan from Dolgime family and in general Luna Siargao. Miss you all. Gikan na kan Jovi Cabañeros. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karong buntaga.
Red Cross Molecular Test Laboratory sa CARAGA, hapit na mahuman. Hapit na mga kasyargaw nga mahuman ang pinakaunang Red Cross Molecular Test Laboratory sa CARAGA Region nga anaa nahimutang sa Barangay Bonifacio, Surigao City, mga kasyargaw. Kini nga laboratory na sayran nga kompleto sa modern facility alang na mga kasyargaw sa pagproseso sa reverse transcription polymerase chain reaction ng RT-PCR testing alang na sa COVID-19. Mapasalamaton usab ang panggamhanan sa Surigao del Norte ngadto na sa mga mining firms sa pagdonar og 18 million pesos nga kantidad alang na sa pagtukod sa maong molecular laboratory nga na ang magdumala mga kasyargaw ang maong Red Cross. Kini gitukod mga kasyargaw dito na sa 2,000 square meters nga yuta sa Surigao State College of Technology. Mao kana ang latest updates nato mga kasyargaw, ilabi na sa maong molecular laboratories nga gitukod dinhi na sa atong probinsya Surigao del Norte. Samtang mga kasyargaw, adunay pinakabag-ong updates nato may tungod na sa CARAGA Regional Hospital mga kasyargaw. Sumala pa mga kasyargaw, gikan na sa post ni Sir Delphine Antalyan nga ang CARAGA Regional Hospital aduna nay implementing rules and regulation mga kasyargaw nga gimugna base na sa Republic Act number 11472 o ang pag-increase sa bed capacity sa CARAGA Regional Hospital gikan na sa 150 beds ngadto na sa 500 beds mga kasyargaw. Aprobado na kini ni DOH Secretary Francisco Duque mga kasyargaw. Gipreparar na lamang karon ang mga dugang pa na mga IRR sa maong mga bed capacities ilabi na nadungagan kini karon mga kasyargaw. Mao kana ang latest update sa CARAGA Regional Hospital mga kasyargaw. Congratulations CRH na anay dugang ninyo nga bed capacities na anay IRR nga giandam karon mga kasyargaw. Samtang sa atong horoscope karong buntaga mga kasyargaw, upat lamang asa karon. Samtang sa Aries, emotionally stressful ang imong work situation. Lucky numbers 34, 12, 32, 20. Lucky color pearl white. Samtang sa Taurus, delightful ang imong love life karon. Lucky numbers 29, 20, 13, 23. Lucky color shocking pink. Samtang sa Gemini, ang source sa imong prosperity naa sa imong friend karon. Lucky numbers 39, 12, 30, 14. Lucky color blue. Samtang sa Cancer, magsugod ka sa imong nutrition program. Lucky numbers 30, 25, 19, 14. Lucky color emerald green. Mao kana mga kasyargaw ang upat asa nato nga horoscope karong buntaga. Napay lain sa mga musunod pa nato na mga minuto din na sa atong programa SiargaoTV News. Good morning po. Happy viewing po kaninyong tanan. Ilaban sa atong mga viewers karon. Good morning, magandang umaga po. Good morning kang Alger Ruwaya. Morning Siargao. Pa-shoutout ako sa Ruwaya family sa Barangay Caob del Carmen, Surigao del Norte. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Pa-shoutout sa ako diha na sa Barangay Bongato, San Benito, Surigao del Norte. Gikan na kan Jorem Pobe. Salamat po. Good morning Kuya G. Maradyo na buntag Siargao. Gikan na kang Luffy Gonzales o
Lucy Gonzales. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Siargao, and sa'yo, Kuya G. Pa-shoutout po. Salamat, gikan na kan Nico, Kagabkab, Kubilyan, Blase. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Siargao. Pag-greet ako sa akong mga batch sa college dito na sa Siargao. Nga sila, Rochelle Liza, Jet RJ, Winelin Piel, Steph Hesta, o Camila Isabel. Salamat. Gikan na kan James Alban. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Sir Jim. Maayong buntag. Ingat kamong tanan on. Salamat. Gikan na kang Nalin Bilad. Salamat po, magandang umaga kanimo din ha. Nalin Bilad. Salamat. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Good morning, usab kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Salamat. Samtang mga ka-Siargao, ang COVID-19 updates nato karon sa CARAGA region. As of October 21, 2020, we have 36 new confirmed positive COVID-19 cases. For areas of distribution, 1 case from Barangay Kauswagan, Cabadbaran City, 1 case from Barangay Poblacion, Bayugan City, 5 cases from Surigao del Norte, distributed in the following municipalities: Socorro 2, Bacuag 1, Del Carmen 1, and Malimuno 1. 7 cases from Surigao City, from Barangays Washington 3, Taft 2, Bonifacio 1, Rizal 1, and 22 cases from Butuan City, distributed in the following barangays: Libertad 4, Bayanihan 3, Golden Ribbon 3, Ampayon 2, and 1 case each for the following barangays: Agusan Pequeño, Baan Riverside, Diego Silang, Imadejas, Lumbucan, Mahay, Maon, San Mateo, San Vicente, and Villa Cananga. For classification of cases, 1 case with travel history to an area with local transmission, and 35 cases with no travel history to an area with local transmission. For status of condition, 27 are asymptomatic, 7 have mild symptoms, and 2 severe. For status of management, 36 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of October 21, 2020, for CARAGA cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 2,402 confirmed cases, 739 active cases, 1,562 recoveries, and 101 deaths. Mao kana mga ka-Siargao ang latest updates nato sa COVID-19 case sa CARAGA region. Atong nasayran nga nadungagan na usab ang Surigao City o ang Surigao del Norte, mga ka-Siargao. Samtang sa total confirmed case sa Surigao City, mga ka-Siargao, naana sa 201 total confirmed case ang Surigao City, 97 ang active cases niini, ang recoveries 75 na kabuok, ang Naitala na nga nangamatay, mga ka-Siargao, sa maong syudad 29 na. Samtang ang mga nagunang barangay nga adunay confirmed cases mao ang Kanlanipa, Luna, Taft, Washington, San Juan, Cagnog, Rizal, Sabang, Tugbungon, Lipata, Puktoy, Ipil, Bonifacio, San Roque, og Trinidad. Mao kana ang latest updates usab, mga ka-Siargao, sa atong mga confirmed cases, ilabi na dito na sa Surigao City, mga ka-Siargao. Ingat kitang tanan, mga ka-Siargao, ilabi na naasay mga nadugang sa atong mga confirmed case. Sa Socorro adunay duha, kaghapong adlaw kana, og usa sa Del Carmen, mga ka-Siargao. Ingat Siargao. Ingat kitang tanan. Surigao non. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning po, good morning kang Roderick De Dumo. Salamat kanimo, magandang umaga kanimo din ha. Good morning po. Shoutout kaninyong tanan. Samtang mga ka-Siargao, sa live bahin sa atong mga balita, ang horoscope nato karon, mga ka-Siargao. Sa Leo, magsugod ka sa imong natural health. Lucky numbers nimo karon
3743, 1424. Lucky color, ocean blue. Samtang sa Virgo, ma-extend ang imong kaugalingong normal boundaries. Lucky numbers, 36, 23, 19, 34. Lucky color, crimson red. Samtang sa Libra, good time karon ang himuon ang high-level activity. Lucky numbers, 28, 20, 41, 12. Lucky color, scarlet red. Samtang sa Scorpio, ayuhon pagplano sa imong social activities. Lucky numbers of color, 42, 16, 45, 39, vanilla brown. Mao na ang laing upat nato nga horoscope karong buntaga, mga kasyarga. Tana makahatag kini ang dugang paninyo ng mga giya para sa pagkabot nato sa atong success. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga kasyarga, gobyerno o pribadong institusyon andam mutabang sa mga negosyante sa paghatag og 13th month pay. Andam karon ang gobyerno o mga pribadong institusyon nga tabangan ang mga micro and small enterprises kung MSEs nga nagkalisod karon nga makahatag og 13th month pay sa mga empleyado niini tungod na sa pandemya. Giingon ni Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III nga nag-offer ang Department of Trade and Industry og 4 billion pesos, mga kasyargaw, nga soft loan para na sa mga MSEs aron makahatag kini og 13th month pay sa ilang mga empleyado. Samtang may pamahayag usab ang Rural Bank Association of the Philippines nga andam usab sila nga magpautang sa mga negosyante nga adunay minimum interest o walay collateral nga kinahanglanon, mga kasyargaw. Mao na ang latest updates nato, ilabi na sa atong mga line agencies. Salamat. Adunay gihimo karon ng gobyerno o mga pribadong institusyon para makahatag yapon ang mga gagmay nato na mga negosyo ngadto na sa ilang mga empleyado og 13th month pay, mga kasyargaw. Samtang sa dugang nato nga horoscope, mga kasyargaw, sa Sagittarius, mag-cultivate sa bag-ong relationship. Lucky numbers nimo karon 42, 13, 18, 23. Lucky color, gold. Samtang sa Capricorn, ma-experience ang financial freedom nimo karon. Lucky numbers 27, 43, 23, 16. Lucky color, mango orange. Samtang sa Aquarius, ang finances kinahanglan og review. Lucky numbers nimo karon 28, 23, 17, 18. Lucky color, mustard yellow. Samtang sa Pisces, ang key karon sa change mao nga mahitabo ang change kun ma-change nimo ang imong attitude. Lucky numbers 40, 34, 23, 46. Lucky color, lavender. Mao kana, mga kasyargaw, ang atong mga horoscope karong buntana. Unta na makahatag kini og giya kaninyo para na sa pagkabot sa atong success, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G, o good morning ilabi na kay Mike Misiona, labi na sa Oraliza family og sa ako ugangan nga sa Botolan, si May BC Oraliza. Salamat. Di ka na kang kayong Andales. Salamat kayong. Salamat. Magandang umaga po. Good morning. Magandang umaga, mga kasyargaw. Samtang sa bahin sa atong entertainment, mga kasyargaw, Miss Universe Philippines 2020 candidates GI-SWAB test. Gi-swab test karon, mga kasyargaw, ang mga kandidata sa Miss Universe Pageant Philippines dito na sa Resorts World Manila. Tanan sila nagpailalom sa RT-PCR testing sa Holiday Inn Express Newport City. Aderser sila pagatugutan nga makaapil sa coronation venue sa pageant's introductory edition sa Baguio City. Sumala pa nga ang swab test ang wala na anticipate sa mga kandidata apan kini kinahanglan gayod.
Nasayran usab mga kasyargaw nga kun usa ka kandidata nga dili makapasar sa swab test o nagpositibo ka, otomatiko nga diskwalipikado ka mga kasyargaw sa competition. Mao na ang latest updates nato mga kasyargaw, ilabi na sa maong mga kandidata karon mga kasyargaw nga ni apil sa Miss Universe Philippines. Good morning, mag-hi ko sa ako Tita Helenita and Gian Dolgime watching you from Australia. Gikan na kang Karil Dolgime. Salamat po, magandang umaga. Maayong buntag SiargaoTV. Ingat always ka Siargao. Ingat always Del Carmen. Ingat always Barangay Sayak. Gikan na kang Jonel Despoy. Salamat Jonel. Happy viewing kanimo din ha. Good morning Kuya G. Ilabi na sa akong asawa nga naminaw kuman sa imo programa nga si Lalang Oraliza og ako duha ka bata nga si Kayla Andales og Amaya Andales. Paki apil sab ako sa mga Andales family o paki greet sab Andales family. Yes po, salamat. Good morning gikan kang kayong Andales. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan mga ka-Siargao. Samtang ang atong Surigao del Norte COVID-19 monitoring report karong buntaga. As of mga ka-Siargao COVID-19 as of October 22, 2020, 100 na ang suspected cases, 133 ang probable case, 1,800 na ang persons under monitoring, 19,053 na ang nakagraduate sa pag-quarantine mga ka-Siargao, samtang 563 na ang positibo sa rapid antibody test mga ka-Siargao, samtang 333 ang confirmed case sa RT-PCR mga ka-Siargao, samtang 167 na ang nakarecover, 31 na ang mga nangamatay mga ka-Siargao. Mao na ang latest updates nato sa kaimtang sa atong COVID-19 din na sa atong probinsya Surigao del Norte mga ka-Siargao. Samtang ang COVID-19 updates nato sa atong nasud Pilipinas. As of 4 p.m. kagahapong adlaw October 22, 2020, ang Department of Health naka-report og total number of COVID-19 cases nga 363,888, human nga natala ang 1,664 nga newly confirmed cases sulod lamang sa 24 oras mga ka-Siargao. Ang DOH usab naka-recover og dugang 843 ka recoveries, maong 312,333 na mga ka-Siargao ang naka-recover, samtang 6,783 na ang nangamatay. 44,772 ang active cases mga ka-Siargao karon sa Pilipinas, 83.6% niini ang nakasinati og mild symptoms mga ka-Siargao. Maka ang latest updates nato mga ka-Siargao sa atong COVID-19 din na sa atong nasod Pilipinas. Samtang sa atong history ug trivia mga ka-Siargao, hibalo ba mo nga karong adlaw October 23, 1944, the Philippine Commonwealth Government na-restore dito na sa Tacloban na Leyte o sa Tacloban City mga ka-Siargao. Inaagi na ni General Douglas MacArthur o Sergio Osmeña Sr. ingon nga presidente mga ka-Siargao. Iniusab ang pagsugod sa upat ka adlaw nga naval battle o pakigyera sa Leyte Gulf during na sa Japan's regime mga ka-Siargao didto na sa maong lugar, labi na sa Tacloban City, Leyte. Mao kanang latest nato nga trivia ug history unta na makahatag kini kaninyo og mga dugang mga ka-Siargao nga kahibaw-anan dinhi sa ato nga programa mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga. Good morning Kuya G og sa kay Camilot Bukod na ako silingan og taga Porok 5. Salamat Kuya G, gikan na kang kayong Andales. Salamat po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan ilabay na sa atong mga viewers karon. Samtang mga ka-Siargao, ang atong Christmas countdown 63 days na lang
Pasko na! I don't want life for Pasko na mga ka-Siargao! there is just a thing Kamusta ka mo? I don't care about the presents, Merry Christmas! the Christmas tree. I just want you for my own. More Unsay handa nato karon? than no, make my wish come true. All I want for Christmas is you. Pasko na mga ka-Siargao! 63 days na lang, Pasko na gayod. Apan mga ka-Siargao, ang atong gisaulog ana na mga adlaw ang pagkatao sa atong manunubos nga si Jesucristo. Palayong gyapon ang atong kapaskuhan bisan pa adunay krisis karon sa pandemya. Pray ta sa ligtas sa atong Ginoo mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning, Pilar magpupungko. Hinigugma kong Pilar magpupungko. Good morning kang Anelina Nogalo. Salamat po. Magandang umaga. Usa ka lamang ordinaryong bato nga sa salapyan nga nagpungko sa imong talagsaon katahom bibihag sa tagsa-tagsa ka namo. Labi na kanimo dagat nga salamat kang Anilin Nogalo. Salamat sa imong gihimo karon nga murag kini usa ka tula. Salamat kanimo din na Anilin Nogalo. Salamat po. Magandang umaga. Salamat. Good morning Kuya G, watching from Caridad, Pilar, Surigao del Norte. Gikan na kang Juanita Aparente. Salamat po. Magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning usab kang Sir Junri Valenzuela. Salamat kanimo Sir Junri. Happy viewing kanimo din ha. Pa-shoutout Kuya G from Soemco Alegria. Gikan na kang Mark Portillo. Salamat po. Magandang umaga. Salamat sa imong tula, Ma'am Anilin Nogalo. Salamat. Ato na pagbasahon unya. Salamat kanimo din ha. Ug pagbasahon usab na sa atong mga komento. Salamat kanimo. Salamat mga ka-Siargao. Good morning Kuya G. Salamat. Happy viewing po. Good morning. Dini na lamang ko kutob mga ka-Siargao. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban din hina sa atong programa SiargaoTV News para na maghatod kaninyo sa mga importanteng balita din hina sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa CARAGA og sa tibok nasud Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao og sa tanan ilabi na sa kalibutan. Kininyo naglagad sa live stream Kuya G, moingon kaninyong tanan mga ka-Siargao. Pagpakabana, pagbantay, makisayod aron dili kita mahisukamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Good morning po kaninyong tanan. Happy weekend.